Seguridad sa mga kalihukan sa kapistahan sa Senyor Santo Niño, gipangandaman na sa Cebu City Police. Usa sa gipangandaman ang pagbalik sa orihinal nga rota sa Sinulog Grand Parade diha sa may Osmeña Boulevard. Si Femari dumabok sa detalye. Kaya ang kapistahan sa balaang bata sugdan usa ka semana human sa pagsugat sa bag-ong tuig. Karon pa lang nakahanay na ang security plan sa Cebu City Police Office. Usa sa gisubay ang rota sa mga prosesyon ug himuong street dancing sa Sinulog Grand Parade. Pag tan-aw na to nga unsa pay mga hazards and security risk, apil na sa ato ang inspect during that time. And also a series of meetings were conducted both at the level of the Cebu City LGU and the Cebu City Police Office. Usa sa ilang gisubay ang mga risgo sa seguridad, ilabi na nga sa orihinal nga rota, ana-ana ang mga BRT structures. Usa sa napalantawan ang pagdagsa sa daghang mga tawo sa syudad. Nunot niini kapin sa 2,000 ka mga sakop sa kapulisan ang ipakatap atol na unya sa pagsugod sa mga kalihukan alang sa kapistahan. Anausab sa 3,000 ka mga sakop sa pulis sa January 19, 2025 o atol sa adlaw sa pagpahigayon sa Sinulog Grand Parade. We know that there are some changes sa ato ang kadalanan, especially sa pag-establish sa BRT and ang extensions dira sa may Osmeña Boulevard nga dalan. So those were considered. And as well, ang pagtan-aw nato nga unsa pay mga hazards and security risk. Dugang lakang ang himuon aron masiguro ang kahapsay ug kalinaw sa dakong festival ug piyesta sa Sugbo karong Enero. Uban ni Godfrey Relien ug Cleofer Lumayag. Femari dumabok. Balitang, Bisdak.